Ang atong unang pagbasa naghisgot og usa ka suba nga nagdagayday gikan gyud sa silangang bahin sa templo didto sa langit. Mao ni ang nakita ni Propeta Ezekiel. Nya usa sa atong mga interpretasyon niini mao ni ang kilid ni Jesus dapit sa tuo, kay kanang silangan east man na. Asa man ang east, sa tuo o sa wala? Awa mo kay bawsad ka na kung ana sa atong Ridwan pagitana, ingnon kita. Asa man ang north? Ito, south, ngari, nga east, nga west. Oo, na siya. Naako no sa silangan. Mo na naabli ang kilid ni Jesus gidugsak sa bangkaw dapit sa tuo. Nya mauna na siya niagas ang dugo og tubig. Nya mauna ang atong gitawag og the 7 sacraments sa atong simbahan, ang 7 ka sakramento. Unya matud pa kining subaa magsigi gini siyag agas, nya bisag asa siya moabot naagyoy kinabuhi. Naay mga isda, naay mga dahon, naay mga kahoy nga manubo, nya mamunga pagyud ang mga kahoy, lami pagyong kanon ang bunga, nya tambal pagyud, makaayo, nya magsigi ra gini siya dagan. Mo na kanang atong sakramento ni atong 7 sacraments available gid na siya kanunay, nya makaayo gid na siya, makatambal way hunong. Unya sad ang kadto sang maigo sa iyang pagpanambal, mura siyag mga kahoy nga nagtubo dihas daplin sa suba nga magsigi sag pabunga. Ug baon sad na si Jesus, mao kana ang atong mga santos, mga propeta sa Dios nga sige gyud pamunga bisan pagpatyon, sige gyud pamunga. Namatay na gud si San Vicente Ferrer, pero sige lang yapong pamunga hangtod karon. Si San Roque patay na sad, sige lang yapong pamunga. Kaya nga naman natanoman sila diha sa tubig nagikan sa kiliran sa templo nga mao si Jesus. Kamo unsa man mo, sige mog pamunga. Unsa may inyong bunga, kanang linibakay, kanang siging pangigi anang yuta, siging siging away, siging sinawayay. Kamong mga asawa, sige mog yaw-yaw sa inyong bana, lami na kanon sa inyong bana kanang inyong yaw-yaw. Ha? Mga bana, sige san mog sa inyong buhaton, o kibaw si buhatos bana, o mga kuy asawa ko. O mo na. Siging inom, siging atong barkada, siging sugal, ana, nya makaon na. Makakaon imong pamilya ana. Hastang gamay nimong kinitaan, itaya pa nimo anang swertres, anang luto, mamasin ka. Dawa ra bagyo kay simba-simba. Wa ra bagyo kumpisal-kumpisal, tag 15 na katuig, ana. Grabe no? Nya mamunga pa kana. Ambot lang. Nya ang pari namunga. Kining pagsigig baligya aning slat, makapamunga ka tani. So ilha nato ang bunga nga gikas Ginoo, ngano man makaon, mapahimuslan. Makaon sa tanang higayon, makaon sa tanang tao. Nya kay si Jesus mao man ang templo nga nagpaagas atong tubig. Pagka anhin niya sa kalibutan, kutob sa maduol niya, maayo gyud. Way gipili unsang orasa, asang dapita, og hain, og kinsang tawhana ang nagtanaw. Moto nga kining iyang masakiton nga giayo dinhi, 38 na ni katuig nga paralyzed. Ay pag gibutang dinhi 38 katuig, gasigi in taon siya dito paningkamot o kaning maayo unta siya kay namtoy tubig dito ang katong milagroso nga tubig ba murating itong tubig sa Lourdes. Tuyok mo kutaw to siya, nya ang masakiton makaadto didto maayo, nya maunhan man siya, maalihan man siya kay paralyzed lagi in taon.
di gid siya kaduol sa tubig. Uy, ang tinuod ay tubig ni abot man. Diha na mas iyang tupad. Nahimo namang tao ang tubig. Ingon dayo si Jesus niya, gusto ka maayo. Siya, kinsa ko'y dili gusto, sir. Siya, barog niya. Dadaan ang imong gihigdaan. Nga naayo. Kana. Mabutan na ka nang naimingon ako, padir, batik na dyan kay akong kinabuhi. Daghan kay kugsa, padir. Naadik na ko, padir. Maghikog na lang tingali ko, ani. Naku, ayaw, paduol sa Ginoo. Yan siya, perti na yung batia, padir, sa akong kinabuhi. Wa na yung ko'y paglaom. Naku, paduol sa Ginoo. Niya ganit 38 katuig ning bati kay iyang kinabuhi. Unsa na kay naong ato siyang banig, no? 38 katuig niyang higdaan ang iyang katong iyang higdaanan. Laina na kag naong ato. Di ba? Pero nakapasan gisa siyang higdaan. Humas 38 katuig kini paduol man siya ni Hesus. Nakig-istorya man siya ni Hesus. Iya man gipadayag ang iyang pangandoy ngadto ni Hesus. Na kining kabati sa atong kinabuhi karon, crisis left and right, squatters left and right, corruption left and right, addiction left and right, unemployment left and right, pagkaguba sa atong mga ecological system, atong ecosystem naguba left and right, wa na tay mga sapa, baho kayo atong palibot, na polluted kay itong hangin tungod aning atong paningkamot nga makakwarta kuno. Pamuhi anang mga hayop nga dili ka maong muhimo sa sistema aron dili manimaho ang iyang palibot, pero ang atong rason panginabuhi man ni. Kining ka-traffic nato, mga iskina nato hapit di na maagian kay naa ang mga motor, naa sa mga habal-habal na pay tricycle, kay panginabuhi lagi in town. Kining maong kahintang ni offer ang ato karong mga kandidato, labi na yung mga national candidates, apil na sang lokal, sulbaro ni namong tanan. Saman, mutuo ka ta? Amo ning sulbaron ang unemployment, kining squatter situation, sulbaro ni namo, kining atong agricultural setup nga porting batia na karon, wa na tay hapit abot, mga bago na lang ng mga hagunoy nang naang nanobo des bukid. Amo ning sulbaron. Mahimo ngano ko taong dili. Basta ang atong mga kandidato nga nagsulti ani mopaduol ni Kristo ug magsunod sa kinaiya ni Kristo. Naa ang pagkamaluluyon, naa ang pagkamapasayloon, pagkamaaghop, pagkamapaubsanon, pagkamaalagaron, ug di gyud mahigugmang kwarta. Nagpabayad es Kristo aning pag-ayo niya sa masakiton. Nya kining nagwali, magpabayad ani aning akong pagwali ron. Wa oy, giagda ra ta mo nga mo-offer ba mohog mo kolekta. Giagda ra ta mo pero di man na bayad. Unsa man na siya? Kahigayunan aron mo maduol sa Ginoo. Ayaw mo hog kolekta. Unsa may mahitabo? Ha? Maduol ka sa kwarta kay wa man nimo ihog. Di sa ato pa na nimong kwarta, duol nimo. Anya, ang kwarta unsa may ikahatag ana sa atong kinabuhi? Ha? Kay bawo mo unsa? Matod pa ni San Pablo ay ang gugmas kwarta maoy gigikanan sa tanang yawa. Natanawa ng mga taong hangol og kwarta, labi na nang di gyud mo palit og slot kay ang iyang kwarta iya gyud tipigan. Tanawa, yawanon kay nagkinaiya, gamay lang ligas na murag naay kwarta nga ma-involve, suko dayon na. Binungulay dayon. Ana? Di ba? Unyag nasa na kwartang daghan, mangabit dayon na. Kaya nga naman, doon na may ikadatong, no? Buangon kayo ng kwarta. Dire rago na ihatag sa pare. Di ba? Ang pare isang may mangabit. Pero paduol sa imong kwarta, di ba? Kanidin mag-anam ginig kabati. Wa na mo hug sa kolekta, wa na mo palit sa atong slot.
Angang masag mo padayon kog project og wa nay mo palit nga mao ra man ay akong gamiton. Nya kamo daghan na kay mong kwarta, inyo na nang kuralon tanan ninyo mga yuta diha, tanang agianan kuralon na ninyo. Ang muanhi simbahan di na kaagi diha kay gipangkural na ninyo ang daan diha. Na kay inyo lagi yung angkunon kay ako gini. Kani dinhib kuralon sa ninilab din akaagi diyan sakyanan. Kana diha bawion sa lalab kuralon sa nanilab kay ako ni. Ana wa man sa takatiwas og bayad gikuha sad. Ana unsa may mahitabo sa simbahan? Ang atong katilingban, minto, kangilad na ba ani? Sugod na sa nigkapakpak mga pintal din ang pare isang maanhin din buwa sa kwarta, kaya di isan mumuhog kolekta, mga bangko, mga guba, wa na mang limpyo din perti na diyong ilara. Huwag mo ingon dito, kabati na ba ani? Kinsa may hinungdang na bati, ang atong kalayo ni Kristo, nga nagkaduol na tas kwarta. Ana, huwag mauna si Kristo, giluwas ta niya sa iyang kakabos. Mauna si San Roque, mauna ang ato mga santos, nagpakakabos aron ta maluwas. Gigamit nila ang kakabos aron ta makakita og bahandi nga langit nun. Matod pa ni Kristo, bulahan kamong mga kabos, kay inyo ang gingharian sa langit. Gigamit na ni Mother Teresa of Calcutta, purting daghanang masakiton ang nalipay tungod anang iyang pagkakabos. Gigamit sad na ni St. Francis of Assisi, purti sang daghana ang nagmalinaon og nangaayo og nagkahiusa ni lambo og maayong ilang kinabuhi nga nagsunod sa prinsipyo ni St. Francis of Assisi. Gigamit sad na ni San Agustin, gigamit na ni San Ignatius of Loyola, ni St. John Bosco ug uban pang mga dagkong mga santos nga atong giila. Ang ilang gigamit kakabos. Ambot gigamit ba ng Padersiano? Muna ang bungas kakabos. Kakabos nga nagsunod sa Ginoo, dili kakabos nga nagsunod sa demonyo nga magsigilag standby, magsigilag inom-inom, mangayo anang kwarta. Dili na maong kakabos gipasabot sa Ginoo. Kung dili kakabos diha sa pagpangalagad, kakabos diha sa paghigugma, sa pag-antos o pagpakamatay para sa atong isig katao. Kamong mga bana, pagpakakabos mo, di ba lipay kay na inyong asawa? Kamo sa mga asawa, pagpakakabos mo, lipay kay na inyong mga bana. Kamo sang mga ginikanan, magpakakabos mo, lipay kay na inyong mga anak. Nya mga anak sad magpakakabos, dili sige palit ang mga gadgets, dili maadik anang na mga gadgets, lipay kayo inyong ginikanan. Manindog na ang mga kabos.